Manang Biyanan. Hello manan papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo Agustina. Saan na pudpud no anagan ti drama tayo ita akan ito. Kastiman ti surat ni pagayam Gustina. Dear Manang Biyanang, may saak a senior citizen. Kat may saak kadagiti nalaka mamatpate, kadagiti ibagbagati sa bali a tao. Uray saan ko nga amamo, naglakaak ngagtaltalag kadakwada. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay danyaw, tulungan nak. Dagijay alahas ka o intaraydan. Anya, nakunak to mga ming adi ka mamapati ka lagi dyan at tao. Kamanya nga ita. Kamatan ta idadanyaw. Naglugan da itinangisit ako tiyay. Ay na, kasano nga ron ama kamatan day da. Kaya awam mo't lugan ta. Intag patulong akadagiti pulays. Eh, day ta nga kay. Natangtan ti ulo mabakbakatan. Imbakak nga minggeng ka, di mo entertainer lagi dyan at tao. Nga magpakalain ka ba? Jagmat amo nga scammer gayam dagijay at taaw. Ala, insa iripaw, tinapasama kang ka, Agustina. Oh, apay adiyo kadwan ni nanang nga imay dito'y balay. Nagluto ak iti ado. Iso adito'y kayon amang rabi ikin ni nanang, tatang. Ay na, adda ije balay. Agkukurot, akas lamanok. Ay, agasumot ngamin nga ije intaray dang alahas na. Dakkel ti balur dagi chay. Kaya wala, binudul-budul dan di inayaw. Natangking tumot ti ulo na. Kuna adi na entertainin dagi di atat tao. Ipili ng tumot as imurot karakwada. Naglaka ngamin amamatpati ni nanang kadagiti tattao. Uy nangrona no may panggapit a kwarta. Saan na makaid na? Ay napagnakman na kuman aday jay. Ta saan laanam na minsan analuko ni nanang. Ay, wag nga ro Saan to mga agnaknakam niya inayaw? Di ako nagsumli, Jabron, Mari Agustina. Tal na umakon ni Jabron. Di kaya ko, dito'y pagilyan tayo ti paglakayak. Kat, kasanon ti balay mo ijay abroad, pare Kunrad. At nagita anak ko ijay. Isudan ti agnay di jay. Ah, kasta aya. Well, Mari. Iso ano daman na malote ala ko dito ibagam kanyak, tagatagak. Pag ipatakdarak iti balay ko. Tayo asidag ili ti kayat ko ha. Ay katwan bayam tagdamagak kadag iti amamaw. Mano ti budget mo aya paray. Basta saan ang umato iti 5 million pesos, Mare? Ha? Ay sige, taibagak iti anak ko. Tadwa kami ngagsapol iti luti alakaw. Alaman, Mari Agustina. Agyaman na ka? Awan anyaman na paray. Basta sika, agkumpari tangarod. Agyaman na, Mare. Thank you very much. Ne, may dada pagkwartahan na lang. Numakasapol tayo ti lot for sale. Sa ada-adagos ti buyer tayo. Ada porsyento tayo ti dayta. Wen, amok Ah? Anyat pagkunkunam kanya, ignorantay, awan na mau. Saan mo nakastahan, anang? Sigay, oray di nakgayam tulunganan nga agsapol iti lot for sale, tadagayaman ang mau. Ah? Malagip ko tamay sa akong paray, aglaklako iti lote ijay ilay. Isaw tin nakasarita. Sigay! Nanang, atuyan ti kape. Ne, ayan ni nanangan nga, John. Ay na, pimalaw na. Kilaat mo't latari mo aran. Kasla nakalagip nga niya. Apay nga Uno, addaman imbagamon adi na nagustuhan. Awan mo't. Nasayaan mo't amin nga imbagakin ko na. Bakit? O anya, magustuhan timpakitak alutikan ka paray. On, Mare. Napintas. Kaya't ko na dyan. Agyaman na, Mare, ha?
awan anyaman na. Kay, anyat nagsaritaan nyo iti akin lote ngay. Gatangi kong tayo siya lote. Mapintas kami ti lokasyon na. Ay, sigurado nga roden at ay porsyentong paray. Ay gawan na mare. Sigurado na talaga. Adda nakapaskil a house in lot di tagit ti balay a malabsak. Ha, adda babaeng agwalwalis iti paraangan da. Ay, agda magakman. Adeng, mabalin ti agdamag, ma'am. Anya din, Jay, nana? Nakitak nga men to'y nakapaskil dito'y gate yo. A house and lot for sale. Apay, gatangam? Kwa? Damagak ko manusag mamanaw. Mabit lang, nana, Urayan nakditarwar ti gay tagsarita ta. Sigay, ma'am. No basta, sikat ti buyer, nana? Wan kumaa, no kabaelak ti presyo. Ay sus, nalakalaan da ito a house in lot, nana. Ibarbargin kong taga-bruda kung iti mabait. Kat ijayan ti pagnaagdak. No kasta, sikat ti akin balay, ma'am. Wan, nana. Ay isag mamanungay, ma'am. Ilako kunti balay tadan niya. Anya, apay, anya nakamu gusti na. Apay, ilakong tubalay ta. Nauma akon dito a lugar. Nagado ti toxic akaruba dito. Anya, Adda nakitak alako a house and lot ijay ilay. Nalaka ti panangilako na. agdardarasudos ka man ngagdesisyon na. Tawid ko to'y nagsaadan ti balay ta. Danyo, iso adi kag reklamo. Kun, adda na porsyentok iti indil ko a house in lot. Nayunak dayjay, ta iso ti igatang ko iti house in lot ijay ilay. Ay saan? Diyak umano ko nga ilakong to balay ta. Gusto na. Anya, ha? Awan karbengam iti dayto abalay ko na lang arudan. Well, gagam, tinakaipatakdaran ti balay ta. Ngamsak ti naggastaos iti pan nakaipatakdar ti balay ta. Swildok ang karpintero. Ha? Iso nga ilabang kumat ti karbengak Agdamag gastos ko dito. Ay, kabayadak ano kaya't Asadan! Basta manyak. Manjak no kunak. Manjak gustina. Saan mat nga umanugot di asawak nga ilakok di balay may madam. Ay, sayang nga ron ano kasta. Sapay adot imanggat-gatang iti balay ko. Ngamsikat ti kayat ko apang tadan, nana. Ngamin si kamot ti imo na nakasarita. Wen nga rud madam. No addala ko mapagutangak. Ngam awan mo. Ay, sayang. 500,000 pesos lang ti balor ti house in lot ko. Bargain daytan. Wen nga raud. Manmanon ti kasta abalor ti balay. Ang di mo ibagbagay iti sabali, nana ah. Tama nga nusulutan daw. Ha? At dapat kumanggat-gatang iti 2 million na. Ngamjak intun, tamabainakan ka. Ta nagtulag ta ka nga ron. Ay na, agyaman nak ma'am. Ang nungay agdaw nakpailaan. Mabalin mat, nana. Un ma'am, taitid ko amin ken katay na porsyentok iti daga nga indil ka. O sige, manoya ti pagdown mo, nana. 200,000 pesos di iduldulin ka. At damot nga min kadwak anang idil iti ginatang ti kumpare ka house in lot. Iso aday jay laeng ti na porsyento. Sige, mabalinan day ta pagdown. Sige nga raud. Ang mabalin ka di akitaan day taon nagtibalay ma'am. Kita ko matiunag na. Ay kwa, adda nga minsan nga ilik. Inton na minsan laangan. Inton maitid mo ti down payment mo. Ha? Sige. Okay laeng, ma'am. Sana bale, makita tamot di tirwar ti gate. Makita day ta paraangan mi. Nalawat ti paraangan na niya. Adapay indayon iti day banda. Adapay hardin ijay. Adapay basit bahay kubo ijay a paglinungan. Ay, nagpintas nga raw, ma'am.
Ay ikatumdaytan ang nakapaskil di tayan ti gate a house in lot for sale. Tamang ano adda manggatang asabalay, ma'am. Ay nasaanan? Kasta na pailaan. Kandi ka madanagan. Jak ilako iti sabali, nana. Ha? Nay, naglukat tiri daw yung ma'am. Ay, sige nana. Mabalin yung ti pumanaw. Asikas wag pa nagiti sa nga ilik. Apa nga ilako ni nanang tibalayo, tatang? Adda ka nun nakita na a house in lot iili. Kaya't naagatangan, nalaka ka no? Anya? Nakita yo, tibagbaga na abalay? Saan? Jaklapagan ano? Sana ka interesado? Ha? Oray anyat ar-aramidin na. Jak ipalubaw nga ilako na ti balay may. Di oray din narum kami di barangay. Ay, anya man tinapampanunot ni nanangan aya. Kila at man dayjay na pangedeng na. Huwag nga raw. Lita ti jak kaya't nga ugali tinayo. Darasudaws nga desisyon. Amangan no anya man daytan. Amangan no makatumpong manen iti scammer. Dayta nga rugag. So masuronak. Tanubagbagaak. Umingar man. Naturay nga min unay nilalang yaw. Ay na, napintas abalay di pagakaran minto rose. No kayat yaw, umay kayon tumat kin ni John iti balay me. Adda paggatang yung ayananang. Adda, agpauna ak pailaang. Tanuma ay ayok ni tatang yaw. Ila ko minto ti balay me. Taisaw ti pagbayad ko. Anya? Agdaw nakpayla ita. Ala, kitain nyo Taamangan numaiskam kayo manan, nanang. Ay na, didak man mo't pagbalinan nga awan amam muna. Ha? Anyat pagkunkunaan nyo kanya. Awan amam muna. Ay, oray bakitakaon. Amaw ter aramidag. Palagi plaang mo't ananang. Tanay, namin aduket nga ruden anaiskam kayo. Ay na, saan itan? Legit day to yun. Saanan nga iskam? Uy, itay ka pala bumanilang iti kwarta dita. Matulog ka kitin, rameng. Ay, kurang matlat ta. Kurang apag-down ko. Ay na, ora agpat-pat na kagagbilbilang dita. Saan amanayunan ta kwarta? Saan mat nga rod nga awaten ni Madam Toy down payment ko? Kurang kanaw. Ay na, ibabawi mo na jay. Ang mga numaluko ka man dita. Anya ka mutan. Imbis atulungan nak ngagdiskitar. Saan? Takontrabida ka mo. Ilako tangamin ng to'y balay. Tapno adda pagbayad ka. Saan nga rod amabalay? Paggatang dagiti iti baboy, dahita na porsintom iti daga. Tapno adda pakakit iti kwartam. Paggatang nga rod iti balay daytoy. Pag down payment ka. Kay pangalaam to nga rod iti pagbayad mo ngay. Makaamun to ditan Agar aramig ka gusti na. Agdardarasudos ka man ako nakaw. Saan man anatanggan ta ulong? Basta kayat ko day di abalay, taasidag ijay ilay. No di mo kayat apagyanan, siyak ti agyan ijay. Oray agsinatan iti pagnaudan, danyo. Anda! Imbes nga ilakok iti sa balay, da kayon nga agasawa ti pangilakwak iti washing machine may, Jong. Ne, apay nga ilako yun, nana. Wan, tadda pangusarak iti kwarta. Kat oray tay television may, gatangin yun. Kantay ref may, kabarbarupay dagi jaay. Anya? Alan, anak ko. Tulong yumutin, akanyak. Oray ta ibargin kun. Nalakalaeng ti panangilako. Kan oray tay kabarbaro asupamay, gatangin yun, Jong. Allah, ilako yung amin ng nanang. Wuna, takurang nga mintay pag-down ko iti balay agat gatangek. Ah? Utangek nga minti balay, nga masapul nga agdaw na. Ay. Alan, Jun, gatang mo, please. Awan mo't kwartak nga nang. Ay, unay kayo matay. Ah? Awan pa'y kooperasyon nyo mag. Ha? Ha?
Ilakok man lang iti sa balay dagiti appliances, may. Nanang, madandanagan kami ngamin. Taamangan lumaluko kayo manan. Anyat pagkunkunaan nyo kanyak, awan ama muna. Ay sus! Nuwin na isan laang. Amangan no nawawa isak pa'y ngamda kayaw. Diyon, ha? Di ta ka man langan, awan pa'y ganas, ha? Ha? Ay, naka-order ako ni tikanan tanana. Siyak mo bayad no madamdama. Ay, hehehe, agyaman nak, ma'am. Kat anyangay, nakalako ka ni ti appliances yun. Hehe, wun, ma'am. Nakumpleto konti bagbagam agatan. Wow! Okay nga ron. O sige, tairwar kun ti pagpinirmaan ta papeles. Mayat nga raw, tadagayang pagpinirmaan ta, ma'am. Wun mabalin na yamat nga awan. Apay asaan nga ijay balayaw ti pang tedak iti down payment ko, ma'am. Di ka madanagan. Mapantantumot la ijay numadamdama. Apaman amalpas ta amangan. Kasta ka day. Ala, yawat mun kanyak ti kwarta nana. Tapno mairwar kumatan ti pirmaam. Sigay, ma'am. Nana, urayan nakbit dito iwan. Inak gumatang iti merienda. Tapno ada merienda anta iji balay. Sige, ma'am. Pangurayakan ka ngay. Dito yan. Tadito iti pagurayan ta iti taksi nga gawin iji balay. Aywan, itad ko gaya man ti tulbak ti balay. Adtoy, si kanton ti manglukat no madamdamawan. Ay, wun ma'am, ay nagdakkel atulbak. Ay. Uwe, nana. Sige, mabit lang ha. Urayan nak ditoy. Parang lang. Yung apay nga itakala sumangpa Agustina. Nais ka makmanan lakay. Anda. Apay malinaya. Intarayan nak ti babae anangala iti kwarta. Kuna naabalay na jay laklako na. Ngamsan mo't gayam. Katulong lagayam ijay abalay dahi jay ababay. Anya. Day tangaming katanatangkan taulang gusto niya. Agpakalain ka kami. Day tantibungat ikinadalisuros mo. Palpalaran ka ba? Bakitan? Yawanan ti kwarta. Sayang pa'y dahi jay nagporsyento iti indil ko adaga. Ay sayang, iso ako yung ganak man, tayin tagi pila iti darom lakay. Ay, masaluta! Sikan ti mapano kaya mo? Ato taramilag? Anya? Di na mo iram-raman dita. Di na mo iram-raman iti pangiding mo. Tilatang kaya mo para aramidan. Iso makamu ka dita. Buko da maproblemahan dita. Di na iram-raman. Insang sangit kulatan ti sakit tinakam ko. Nagdarom kami nga rod kat kasina natiliw ti babawnen anang luko kanya. Ngam saan na nanay sublit ti kwartak ta nagastos na kanon. Manipod matiden dya kung nagpaluko iti sabali a tao. Takanayon da kapalagipan ti asawa kandagiti anak ko. Day tamaan ti jak malipatan nakapadasak iti biyag. To'y pagayam mo, Gustina. Naluko kan iti naminsan pagayam Gustina. Saan lanam naminsan? Namin na daras. Kan kanayon da kapalagipan ti pamilyam. Ngam natangken mga minti ulom. Kat sikapayan ti makaungat no daytay bagbagaan da ka. Iso nga awatem ati napasamak. Tanya nga hindi ka mga mindin nga iti pamagbaga. Agam sana balit ako namat ang napalabas ang dayday. Pasag tinapalabas, apakaadawan iti leksyon. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Gustina. Dito'y drama. Manang Biyana!
Hello papagayam, kumusta kayo manan? Siyak manan ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di surat, ngayon tayo basa itakat manipod kan ni pagayam tayo agudo, tintay idrama. Saan naapudpud no anagan. Kastiman ti surat ni pagayam gudo. Dear manang biyanang, barkadak ti manugang ko no may papan iti arak. Oray awan kwartamen, may remedyo lata ti panagbartag me, tado dagiti mangilibre kada kami. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Adda ni tatang yu dito, Rona. Ha? Ni, awan nanang, nagkuyog da kan ni Karding arimwar. Ay, sumar kayo ah. Ay napanandag ay. Ada ka no darayan da aparte nanang. Ay, rabiin ngam awan da pay lang. Wan nga rod ah. Inawagak ni Karding itay ngam di namat maibagan no anya nga oras ti awid da. Ururayan na kano ngamin ti desisyon ni tatang. Anyan dagijay atat tao. Di dan samot pampanunutan dagiti kabalay dang agdanda nagkadakwada. Ala, umyan kayon dito'y balay nanang. Uy, makaamumot tinjay amam no awanak asangputan na ijay balay. Masaduta kaw nga gaway. Beer house mo ti imayan tayo, tata. Uy, taagilibre ka no ti kumparek. Di unay. Tama nga no, di untun ka balang tagawi, tata. Tama ilak. Abay kumasaan. Dahito pa iti inuman nyo, mga poti. Ha? Nek, agdapay lang ito inuman mo yan eh. Nangyag ka ba lang? Jay, big time akong parim. Tinangibaon kanyak, sir. Thank you nga raw, ading lapsat. You're welcome. Anyat nagan mo? Gudo. Siyak ni Gudo. Saan asika? Dahiti kadwam ti damdamagak no nyat nagan na. Kwa, siyak ni Karding. Karding gayam tinagan mo. Ay na, papidil man nga rod. Alay ko, tiping-ping ko ating, di mo pisalay. Suplado. Ay, siyak lang iti, pislam tiping-ping na ating lapsat. Ta saan nakasuplado? Ha? O sige, Saan? pagbigyan ka. Ay na. Kaya na. Nagwakay. Anyamat day tarupa mo, tata. Very oily. O sige, panawan kayo pa'y. Taasi kaswag dagiti daduma pa'y ang customer. Nagdadakilan na gito'y dua botelya nga arak ngayon yung datata. Sagay sata ka, geng. Anya? Ay, jak ka ba lang tatang? Kit no good fortune dahi tamay sabot eh. Basta, ibusin ta. Alata ka kiti. Ha? Ay, tatang. Aran maminsa mo ilakas taon. Sa mga karayaw. Hello! Inang ko. Ay, may kanin ko daw. Di ka batay. Ay, at sino ka? Siyak ni Melissa. May sak nga unano. Uwan ba? Amo ka. Tabas ka nga. Nakaturog matantapugi akadwam. Uwan ka raw. Nabartig nga minang. Siyak, takin ko iti da ito'y apag-iinuman. Na. Naawis tirik nak, nga masidagkan ka. Gapo dita na silap atok-tok mo. Isa naging teresakan ka. Kaskan ka ngamin, dagiti weakness ko, iti may sa lalaki. Weakness ko, ti pultak. Balasang akpay ngamin, si kangay. Kuka. Aguray ka man. Agpaiso ka dito magbagam. Kukwam na ito a beer house. Wen, ado ti negosyo. Ado ti kwarta. Mabilit lang tairuar ko ti wallet ko. Tada ipakita kan ka.
Daytoy. Kitaam to'y passbook ko. Nagdakilan ti karagat yung passbook mo, madam. Saan pa nagpalastog? Ngam ado ti urnong ko, pultak. Gudo tinagan ko. Saan apultak, madam? Ay, sorry Sorry, Gudo. Ada ka din asawam. Ada. Ngamsan kami ngagkasilag. Agduma ti silid mi adwa. Anya, mabalintag pa siya rin balayo. Wala, madam. Mabalayin. Di kagpadlaw sa asawa ka. Di mo ipadlaw akras nak. Ibagam aninong nakway. Day talaga yam. Awan problema. Anya? Yawid yun ni Madam Melissa, tatang? Wait, kaipilit na si sumurog kanya. Na-inlove mo kanya akong karday. Anya? Kasano nga rin ni Nana? Makamu di tayo. Pasurutak latan ni Madam Melissa. Taado ti kwarta na kardeng. Tatang. Ay sus, kitaan nyo Taamangan no delikado taramidan nyo. Saan? Pagbigyak lapta na. Ikuyog tangagawid kardeng. Ngam igay balayaw di pangidiritsuan takengguana. Kaamangan no makadlaw ni nanang mo. Anya? Ay sana? Diyak kaya tatang. Amangan lo agatap ni Rona kanyak. Anya? Malamala eh. Igay balay garutan. Kipapalan ni Madam Melissa. Itala sumangpet ka daw. Doa nga aldaw adi ka nagawaid. Sino day taubeng akaduam? Anak ko iti bunyag ni Melissa. Anak ko iti bunyag. Isugay inanak ko iti bunyag. Idi na iran lang awang ka iti. Hello, auntie. Kumusta? Nasaya at mat. Kaya't natagpasyar. Iso nga, ingkuyog ko nga. Kaya nakakanumag am-am-am mo. Anya? Melissa, agmano ka kanya Antim Asofina? Waninong, agmano ak Auntie Sofina. Upanak man gudo. Ay sos, saan amabalin? Sa mga numakita na tati asawak, Melissa? Anda ni bakit mo ikilikod ti balay nyo? Agsibsibog kadag itimula na asabsabong. Alan ubain akong gudo. Kaya't ko tiyag paubakan ka. Libre ti inumam nga arak ijay beer house ko. Intay agsyat no malam. Kaya't mo. Ikaw na. Sige ron. Ubain man nga rod gudo. Nga rodain. Umay ka, Melissa. Nagmayat gayang ti mauba. Nang Rona no pultak ti mangubakan ka. Gudaw, nakita mo jay walis nga. Nagpaubakin ni ninong ko, auntie. Agpampambar mo to'y anak ko iti bunyag bakit? Kaya natagpauba. Apay, manot tawan ni Melissa, gudaw. Ubing pa'y day bakit? Sa nga pulong sa laktawan na. Sa nga pulong imposible Oray unano ni Melissa, nga madlaw nga addan edad na. Madlaw mo matiubing kan saan Ay na, ubing pa'y nga raw. Iso nga agpapauba pa'y lakanyak. Bakit day kayon? Agin uubing siguro Kat no nataanganan tirupa na. Mature, tirupa na. Iso akas niya bakit? Nakalas ti itsurain nyo itay. Inubam dahi dya babae. Ay na, kasla anak ko ni Melissa. Ta anak ko nga ro di tibot niyag.
Di mo ko mapaghimunan, di ubeng. Aging uubing nga ta, ha? Ay na, unay ka na ya. Tila pag-imulang. Ninong, nasakit sa ka. Ninong. Ha? Asas, abay nga agpilay-pila ka. Ano ta sa akam? Nasakit, Ninong. Anay ka, jak makapag na. Natudok ka dahil noon na. Apay, at darayo mamong si Melissa. Ha? Awan, anti. Ay, di nakawagan iti antay. Taoray basit ka. Madlaw nga dan idad mau. Dan kurat-rat tarupam. Ha? Subay na, saan kumama ka sa ti panagsasaum Aba, anak Ninong. Nasakit ti sa akak. Ay, di ka agpaubay ti asawak. No nasakit ti sakam. Agtugaw ka lang dita. Apay, ubing ka akong di paubay ti asawak. Alala, umay ka Melissa. Ta, agtugaw ka dito yung sofa. Ta ilutik ti sakam, uwan. Uwan, Ninong. Hello, Tatang. Hello, Kardeng. Agrubat ka tayong tamarin agsat. Ha? Sa payaon kwartak, Tatang? Sat ti makamaw. Basta agrubat ka. Sige nga rod, Tatang. Ni Tatang Jackie nasaritam iti cellphone, Kardeng. Wan bakit? Agawa awis. Makpan kami kano'y jaili. Anyat ko anyo, agbartag kayo manan. Saan? Income lamangan iti restaurant. Ilibre na kano. Apay ngay asikalat awisan na. Da kami ngay mat kaninanang. Ah? Ay, kwa. Itik outan da kayo tulangan, Rona. Ibagak kini Tatang. No kasta, nagkuyog manan ti asawam kan ti ama, manak ka. Wala nang, inawis ni Tatang ni Karding. Ilibre na kano matamangan ni Tiruar. Pat-pat, mapandaki di manan aginom, Ha? Kaslagi kapayla na iruam ka dagi jay adwa. Basta nagkuyog da, arak ti papananda, pat-pat ma restaurant. Wan nga rod Ni Tatang mo ngamin, awisan na ni Karding. Jay kit di matasawam di na pay amaw apagkidkidan mo't di amam. Nanang, Inawis dalaang mapan matatagusan. aywan, nagawid ka din jay bisita ni Tatang nga anak na itibunyag. Ay, jakam mo. Tayak mo't ida nasang putanan ijay balay itay. Napanak la ijay istor. Ngam awan damot tan idinagawidak. Di da pa'y nagpakada. Kuyog da nga ta dya anak na itibunyag. Wan siguro tawan mo't ijay balay. Ngam amangan no agsublimanan day jay. Tadapay mo't ladagiti kawas na ijay balay. Ngam imbasura ko. Ha? Masurunak iti day jay Melissa. Agpapaubaki dyan kin ni Tatang Mau. Aniya? Naimbag no saan nga agipulong ni Karding iti asawam, gudo. Saan? Biniling kong Melissa. Nasaya at nga rod. Ay nainlabak at talaga kan gudo. Kano nga'y ngayatan na. Kaya't naklat taaya nga uray adan asawak Melissa. Wan sinaamon ni bakit mo tadatantiag din na. Anya? Ay, sana mabalin ang Melissa. Diyak magkaya nga agladingit ni bakit ko Kaasibay, sapay adla sakit na iti puso. Ay, kukwak nga rodlatan ati umapapal. Sana bali, ta kanayon kami nga umay dito'y birhouse mo. Ay, sabagay. Oray di kan sumuraw ti jay balay, what? Dito'y latan ti pagkitaan ta. Siyak ti umay dito. Amangan ngamin no makadlaw ti asawak. Okay, sikat ti matungpal ko do. Basta ibingayan nakmat iti oras mo Well, kanayunan may ti umay iti manugang ko dito. Sige, sana bali. Talibre ti inuman kan pulutan nyo dito Agyaman Melissa. Awan ang yaman na. Basta parakin ka. Ngamin, love na love ka, gudo. Tatang, na-inlove sa mo tunay ni Melissa kada kayo.
May bayam in love karding. Tapno libre iti siya ta iti beer house na. Nagmayat nga ro tatang. Unlimited ti siya ta ijay. Pati pulutan ko na maabaro. Un nga ro tatang. Basta di ka ipulpulong kininanang mo ha. Tano ipulong na. Ibaga mo la asikat yung mga sungsungsung kanyak. Anya? Rona, ikam ka din ni Kardeng iti kwarta apagin inom na iti arak. Saan mo't nanang? Iso nga rod adyak ikikan, tamok ti kinaurur na. Nga milibri mo ilata ni tatang. Awan mo't kwarta ni tatang mo, jak mo't ikikan. Anya, nikat pangalalaan da nga iti pagsasyat da. Day tangarod ti pakas da awak. Tauray awan kwarta ti amam. Makasyat mo't lata. Agasam, minalam ti ipapanda ijay ilay. Pasaray parbangunan no agawig. Wan nga rod Pati ni Karding, problema nga rod ti asawak. Tagpadadamutan nga ur-ur ni tatang. Kariya dinan ulitin tagbartag. Nga mawamutlat at matungtungpal na karina. Ay na, nagpadaan dan ay iti amam. Iso nga agsagana ka man, Rona. Tanurumwarda, surutan taida. Bumabakan, Melissa. Tanak-tanganan tilupok amang saksaklot king ka. Sana kay ana umangag paspasaklot ken ka, gudo. Sika talaga. Nayunan nyo ti pulutan nyo. Tagpaluto ang iti special apulutan nyo. Karding, agsao ka mo na. Nakaululi makadita. Aon mo ibagak, madam. Amukon. Kayat mo ti adda ka sarsarita na. Kayat mo ti adda mo't ka table na. Ay, agdaya, madam. Adda. Mabit laeng tayabak ti kabsat ko. Ha? Kapsat mo? Ay, oras sana, madam. Sana ko nga mangitable. Balasang dayjay akabsat ko. Napintas matlakas kanya. Sana, madam. Sana. Okay nga rod. Ano sam nga rod ti umapapal ka da kami kinigudo. Saan ka di gudo? Ay na. Agak ka lang ha, agak ka nak. Melissa. Ipay. Sasama. Kunak to kay kat. Nadama di ang makakasamak dito'y gudo. Bakit? Dito'y gayam tayuyang yung kinitatang Karding. Bakit? Na yan ti kasta lang ayo iti dayta babae. Anak mo iti bunyag kunkunam. Ngam babae mo't gayam. Nagkil na ti panangagak nakin ka. Bakit? Ni Melissa ti aking kuko iti day ti apaginuman. Saan ko babae? All bound! Nagamala, sigay. Itad kon ti wayawayam gudaw. Aramido mo ti kay kayat mo. Agsinatan, tapno na waya kayon iti day ta babae. Saan asufin na bakit? Di ka kadagsasaw iti kasta. Sikat ay ayatag bakit? Ulbod kamat gudo. Kunam asyak tay ayatem. Kunam asyak ti pilyam. Kunam asyak ti dennaam. Ta kunam ano umakan iti agat bakit nga asawam. Ngam ita kasta ti bagam. Makitam ti kasta nga ibagbagam gudo. Saan apo nula ita? Katno daw dawat na pay ang mabalo kumakanaon. Di ka mamagaramit iti istorya si Melissa. Saan atila bagbagam? Agpay sumet. Imbagampay ang doon asawam. Saan nagdigdigos ko nam? Ano? Sana po nula tabakal. Di na mo padagsin na iti asawa, Melissa. Nakamutay! Pinadakesnak ni Melissa ken ni Sofina nga asawak manang biyanang. Iso dandaninak sininaan ni Sofina. Naimbaglakit din tanayayok matlaeng kat impakitak ti panagbalbaliw ko. Iso nga inawat kan pinakawanak matlaeng. Alakastan to'y pagayam mo gudo. Narigat nga mentag dardarasudo sa kunada pagayam gudo.
Sakbay nga giwayat tayo iti addang, panunutan tayo pa iti maminribaw, numayat nga tatibo nga nawon no saan. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Nala, itultuloy mo tagsingsingpat. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam godo. Dito'y drama tayo. No pakasaritaan ngayon tayo drama, kat nagapo ni pagayam tayo amiling, saan napudpud no anagan. Dear manang biyanang, agpada kami abaak ni kabagis ko a Dominga, saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak, ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbak-bakit ko ti kina-play girl ko. Idinto tanimanang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin ang meriendata. Ang yaman na, mimiling. Sa bali man ang alalaki, tinsangput mo dito'y balay, mileng. Ni manang Domingamot, masapul pa lang ay bagang mayamo, dayta. Apay, nag-break kayaon kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam dayta. Naglaka ka makasapsapul itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagang mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at mumaamam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Agsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka amaumuma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamag. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mile. Oh, nga ta. Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mo. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man Henry. Ha? Manyo? Uray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mo nga amin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, dapat ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo, awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami. May bayadak. Alon ko, Mili. Ay, mangilasin ka asiko din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na taon? Asino, tururaya, mileng. Ni Henry kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga? Basta sukat nga. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam ag-enjoy ka pa'y laang. Makiasawa ka kitdeng. Ibagam kinihinray tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May maya ti single tanawaya ka kanayon. Nay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Why, my love? Ay, mabit lang. Umayan, my love. Ano, sampal na ito 5 keso Kaawan mo, nabatin ito sweldo. Kakapay kami na amang inang ko. Kaya katang na ito si Daenda. Anya kamutan.
Ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Miling. Basi mo lang kami ti sundok kas construction worker. Mawan ano kasta? Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo na itan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't konti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Anda manan. Ha, ay sumrek ka Henry. Anda ka din Miling? Ay wun, ada iti silid na Henry. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawa anak. Anya, katno imbagak nga ada ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mang ibagan na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imi-imo na. Anya, Ala naman ang kasarita maun. Ibaga madya ko na yayatan. Panay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. ay, kastamat nga mihintimbagan ni Miling kanya Henry. Di nakakano kayatan. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barong ko, Manang. Kasi matutulog. Iso nga, isakit ko lang at isakit tinake mo ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamat kapsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsina yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay na nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kapsat. Playgirl to'y kapsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din. Ingkagluton, Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mga glutluto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, oray ungong takno kwa kabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, ay tatulungan na agluto. Ay nasaanan. Kabailan na day ta. Shaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makainiino, makiti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos taman itayon iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumati danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kong. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay na, nalpasun kapsat. Masya na ngamin kan ka, kabsat. Aglinglingat kan. Napudot ngamin kapsat. Una katulungan na ka ni Miling. Masadot ka numat. Day tapay mati ko na mat. Sadot day takapsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro, ti ugali na. Sigurado, no adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha? Unak no na singpert ni Mileng. Ngamsal mo gayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makikita ka textmate na. O dak lang arudo na numila. Ngam adda pa'y la textmate na. Isua, naupay akong kinkwana. Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow!
Ay, mangtad ka mga ruray kinsimil laang. Ah, Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. ay. Ag video call tano day tagdigo sa kaya mo. Ha! Bastos! Bakit? At nay, kapapanamon ngayon siyang. Ay! Ay, pinanawan nakmatan. Pagmeriendam Dominga. Ha? Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta insyong. pagmeriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimamba iti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, adwa. Ha? Walang kantis kayo siyang. Kat si kamamanang. Aga-agaw kay tinobyo. Ha? Ay, Allah. Anya ka din day tanga ibagpagamading ko. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na. Nay, anya nga. Siyang, ibagam tagpaisaw. Crush mo ni manang ko niya. Ah, Agsaw ka. Crush mo ni manang ka. agbrektan, miling. Anya. Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan. Yak kaya tugalim. Wanan kay tipan. Anay ko. Kalpasan ti amin. Kas talakalakanakan ka ti panangisinam kanya. Awan terumban nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbawitang tamiling. Isumag sinatan. Napuskol kay di ti panagropropa ma. Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanya. Puskol ropa. Puno, tiatab ni Miling, Dominga. Kras ka. Kinsaan la dayta. Magayata kong din ka. Anya. No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panaginayat ta. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay, adun ka. Sambutong tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numak isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit di mat. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, insyong. Uwan ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa lang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan. Ay ayatan kan insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga rodag. At danlisinsak ang mga kingga, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayo kinensyong manang. Ha? Saan ka nga agong at Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damitan kasukat ni insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawan na. Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kaninsyong. Jak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isu nga agtalinaan kayo dito'y. Jak kaya tapanawan da. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanandya kabsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Gapoy di kasjay nga ramin na.
Darling, Ay, sus. may maglakit din nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Ta ituloy kung ti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Jay awanan ba inala kay Philip, ah? Lukluk ko naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Ha, kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga andreng. Insukat na kitibak bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti dua anubi o milaing. Wan manang. Tapang paliiwak ko mano asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagidan damat na nang ibrekan niyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya ati kastangar aramida milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangaroden ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasya na kinimanang mo. Yak kaya na mapanaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba itibado na. Ilutlutuan pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho diti balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, miling. Iso ano mabalin. Yak kaya't ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyo. Well, nangasawa na. Masigugan niya sa kawana. Ay, sayang nga ruda. Apa iya? Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkinensyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mentisigat ko. Anya? Ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katating ko? Kan mababain akon iti asawa. Taison tagtrab-trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Ha? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikin adi Aging ginantil manundamanang Dominga kan insyong. Ay, kano nga tamat ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinaluspusak nga minensyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakit. Kukuaklatan ti mapapal kinimanang ko a Dominga. Akaslapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko. Tasyak matim mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Katgapo iti dayta. Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan, tama ditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, miling. Pasensyakan iti dayto may bagak pagayam miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. Noan niya ti mulam, isunto ti apitam ko na dangaraw. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay apan nagbiag mo habang napigsa ka pay.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mileng. Dito'y drama tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa itag at manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan Alisa. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan Alisa. May papan iti inami iti kayat ko nga istoryaan kan ka. Adda pwesto may iti palengke. Pagtagilakwan iti prutas kan natnatang. Agaabay dagiti pwesto me. Pwesto ni manang ko, kan pwesto ni nanang May. No kaano bimakat ni nanang May, iso mati panagpaspaseksina. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwara kaon paran, inakagtrabahon. Ewan bakit? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw paran. Day to'y short pan kan tube ko, kita man. Ah? Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, babana ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwan, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Well, hindi matungpal. Kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sang putakin tun malam. O sige, areglado bakit? Tungpalag amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Nala daw la siguro Inawagak ni tatang, kat kunanamot anasa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na, no di pa'y lamang luka. Ay, huwag nga ron Sapay napintas ti ayan ti pwesto ni nanang aglaklako itinatangkan prutas. Ta mismo adalan ti ayan na. Huwag nga rod. Sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, madasukit Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Andan ni nanang. Ay, itay pa yan nanang. Ape anala daw kayo. Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adugayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun nana. Ay, tidak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang na. Isu nagsuotak iti kastoy. Isu baybayan dak, wine. Jinay. Anyat sidaan yaw inton rabi ay. Gumatang akton iti bangus, ta isigang kuman nanang. Ay, ilak amyuman jay amayaw iti sidaan na anak ko. Marabianak ngamin nga agawid. Ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala kasarita ka tao. Napatigaban nagtipagsaritaan, may. Anya? Iswa, padigwan yun tuman jay amayo iti sidaan na. Tapno saan akasla na kaasay ijay balay. Oh, adto iti sidaan nyo tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din iti ruarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kuman tatang. Apay, kanayon ay amarabyan nga agawid ni nanang. Manmano nga agawid iti nasapal ay jay. Papanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa rumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat iti pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pwesto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito'y balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldaw sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw.
Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man itikas jingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusin pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngumkas lakay kayat namat. Bayam, ano kas dyan ti pagragsakan na dyan eh. Apaan nak no pakibiyangak. Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay. Dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan yung amin iso akas jay. Barang da kayo tidanggan na ah. Ay na, di nak mula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid dito dyan eh. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga agdidita. Agam nanapay ti awag mo kanya. Anya nga rod ti kahit mo ayawag ko ken ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan nak iti darling. Wano loves wano sweetie. Kasjay. Wano babes no iso. Ay, sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko ken ka. Ipulong datakin nila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Limod lang ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw, Nana. Awan mo't makangag ka data dito. Duduata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no at the CCTV dito. Nariga tayo. Iso Nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Sige nga, Rod. Sika di makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ija pwesto, Nana Jima. Diyak pa'y binilang. Iyag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Kanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito Kit makita data. Narigatan, Nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo ag kabuteng mo may. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sa ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagang. Inaram ka pa nga ron, no, kadurman ka. Ang moment nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayati kayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga Roland. Sige. Mabitla nga. Taigdapak ti silaw. Taure ada CCTV. Kit saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya paran. Ay, agyaman nak Umubing ka mal bakal. Agyaman nak manay. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga ron. Siyak nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapo iti kinabisik ijatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawam. Tagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, at tamanin siya lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan.
Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diyan ka mo Tati amok idi kat customer laeng ni nanang dayta. Pasaray agtugaw maten. Wan nga ron Mabayag nga agtugaw dita no mapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaan. Urayan ta makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung Roland. Mapan kami kano ag beach, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang day nga outing, main. Ay. Baya, ayun ton maminsan, duwatang ag-outing. Mapantay ti adayo aluga. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay, agpaisam. Kaano nga'y? Into na da kwartam, Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jema. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo talaan. Anay yung 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Iso amayin inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Hey! Inagkamot ang tidakulap ko, Roland. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kang ganayta, Jema. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Ket umdasan apakaragsakak day tarolan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anay mo na 5,000, Nana Jema. Sige nga, Rod. Mabalin ka day. Jema, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jema. Alala, sige. Nayo na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino day jay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga may agsinger. Kun ta installment kat nga road ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung amin-aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay sadan. Anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, Manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anak nga usaran da di pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Penak bumatang iti tsinelas ko. Gwen, honey. Manang, mabigbig mo dahil siya lalaki. Ni, dahil jay matay kanayon amapan iji pwesto ni Nanang. Wan, Manang. Adyo kayang anak kanasawa na? Wan nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilyana. Andito yung mall. Anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan, Nana Jema. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jema gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jema. Bay day ta subad-subad. Roland, at taibagak. Anya day ta? Kayat ko na sinaan ni paran nga asawa.
Anya? Apa nga? Inja nga ron ay ayatunan. Sus. Inja kayatin na makita ti panagrup-rupan na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaidanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin la tamot jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagus mo Ta birukan nak ni nanang ko iti balay me. Anya? Sarunggaran ka lang iti aldaw no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagus mo. Ay ko. Okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Well, malum ti umay gaw. Taos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karog, tas sina ako hindi paran. Ure di mo sinaan mo takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako. Apay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. Awang mamok ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat kukin ka, paran. Sana bale, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex-mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam ka niya, di mabakay. Awang mo nagbasulak keng ka. Nakasingsing po ito, magkeng ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak. Kabkabilon nak. Bugbugkawan nak. Kan parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngam di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak. Jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak. Tadyak ka mauladan. Isupag nga siyaw. Tadi na pakibiyagan. Niti kayat ko nga aramidan. Kayat kumuti ang balin anawayahan. Kayat ko ti agbiyag nga agmay-may sa anak ko. Dapat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipudubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang di tapwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang? Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, ilalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga adda dito yung dayta lalaki. Ay, aglamang taan. Di kakpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wen manang, simragan iti balay simrakan ni nanang. Oh my God, aginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston samat ti atap kong ada relasyon da ka ni nanang. Ha? Lukas ta, agpada ta iti atap, Lisa. Sakla yung bagbagakan katawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpay sunsamot manang. Roland, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Amangan no makita dak dito. Paglumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa laeng dita si Rukti Kama, Roland. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kaduwak alalaki. Kaawan ko nakmay. Kas makita yung may. Agmay-may saat dito'y daguskaw.
Nakita mi nga ron asin marak dito jay pagbagayo a customer yun, nanang. Wen nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay ko man naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay. At da relasyon nyo iti dahil lalakyan niya, nanang. Mala, aklunag man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan. Anya? Ala manang! Saan kumama atila ibagbagam ana na Jima? Pasensya kayo, no naglimang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kanusan apod no ti ibagbaga ti inayo nga dan relasyon me. Na! Apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan! Agpiso may. Aggayim talaang nana. Pudnaw nga kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan skid ditar aramidan. Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da ut-utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon dinaitid dinayo kanyak. Ngam bayadak no isot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Hinayat ka pa mo nga raw diti kastaunay. Sikalaang di mga yaat kanyak, nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina. Anya? Isuot apno di mo magkungkuna. Sige, bayadak nagiti na itid mo kwarta kanyak. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kunana abaraw, gamadamo gaya masawan na. Nagpalilaw akiti dahil lalaki. Alala. Pagnak yun dahil napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan ti rumbang apagbailam, di mabakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakit? Agyaman anak para nasawa. Pinakawan nga rod ti amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimot laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel me. Naminsan laang nga nailawan ti namay kat di na inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka na saya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulapan mga rod ti panulot ni nanang yaw. Nabulsak ka na yata kunada. Kat dandani na pa'y sininaan ti amayon. Gapulaang iti dayja alalakay. Nga uray kwarta laang ti habol dayja alalakay. Alilata. Lab na kanulat ta. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa. Dito'y darama tayo.